Ikaw ba? What? Ibaw ka mo yan, bay. Tuloy ko, bay. Na. Maoro na kadaot ni Maron. Problema ang gani ko na kong naong. Ipatudlo ninong ka na ko panguyab. Huwag yung babae nga. Sugot na ko. Di ko kumaumaingon sad. Unsang taon ka eh. Diyan ka eh. Na ako'y kuhan mo ba? Kanang, kato ba si Tatay Pisot ba? Ano to si mutambag mo kuno na siya o kanang patigiskatis babae, kinamla siya lumay-lumay. Ato kong suoyan ato bay. Doon lang dito. Kaya ako, doon ko dito. Gitambagan ako niya dito. Gingon ka nang naong ni mo. Anadanara na lang na maginusara. Kaya bisip pag sa tambag. Di ka pa maluoy ang babae ni mo kay Porte, nasublaan ka sa kagwapo. Ikaw na ito rito, kay kadumdum ka ka. Kaligsika sa misulti ni Mtuhana kay. Tuon ako sa episode. Ito ba si makatabang doon ako? Gusto kong tilag turjak. Bot. Bot! Usa mo ka nga. Kaya man kaniagi sa exit. Usa mo ka nga. Likod. Kapag entrance yung balay ni mo nga wapo. Libon man eh. Bungot sa upok ni mo. Usa mo kaya nga entrance re exit na diha. Okay, Unsa ikaw ba naglikay yung kasbayranan sa entrance? Di kaniagi sa exit para libre. sorry tay. Tay, piso tay. Natin problema ba? Ako isumbong ni mo. Sa problema na sa nimo. Tabahay ko ba nga marama ka uyab ko. Tuluy ko. Unsa ang panguyab ang usa ka babae? Sulat ka para makatilaw sa taong kong turjak. Turjak. Kanang sunod ba? Sunod kay mo ari mo. Kanang problema nyo. Kanang lisod kay sayo na rin mo problema. Uy. Sabi taon ka. Kana lang. Tay, mao rin ako problema. Kaya 40 na akong edad niya. Pagitaon ko yung taon katilaw turjak. Sige na. Katilaw kong turjak. Sayo na kaya na. Sayo na kaya na. Basta babae gani imong diskartihan. Imo rang orasyon na ko orasyon ron nga. Grabe epektibo ha. Unsa mong orasyon na? Wani siya. Orasyon tipalo. Orasyon di palo. Sige ko. Orasyon tipalo. Tilaay katulo. Kung basa kayo, hando si so. Maura! Maura! Katilaw na kanag. Salamat kayo tay. Ha? Salamat kayo. O nga, salamat. Donation. Sus, may problema. May Donation. problema. Sige, kaya pala ko palit lumboy. Orasyon di Orasyon palo. tipalo. Tilaay katulo. Ipinalan mo orasyon ka. With action. Orasyon tipalo. Tilaay katulo. Ano? Tilaay katulo. Orasyon di palo. Kilaig katulo. O basa na kayo. Basa na kayo. Dosi sa o. Kitay, salamat kitay. Salamat sa donation. Salamat. O balik na sa exit. Bot. Ay, tay Pisot. Asa man akong bala ni Pisto, oy. Paita ni balang mananambal, oy. Wa jud asinso. Ay! Tay Pisot. Ay! Lah, narang babae ang akong ikaigan, oh. Sus, laliak ta, uy. Istingan ko ng gitudlo nito sa episode ako. Akong duulon. Ay! Tay Pisot. Ay, ma. Isa man ka. Orasyon ti palo. Tilaig katulo. Inibasa na kayo. Handusi sa o. Ay ko pinasto siya. Isumbong jud ka sa kumbana. Saan dito gitudlo? Tatipisot na ko. Suko mo lagi noon. Pagod sa ukok. Tay Pisot. Bot. Ay! Bot. Tay gibinastusan ko sa kalaki dito tay. Nagawas-gawas pandila mo nag-irong ko. O sige, binastusan ka. Ako kang asawa, wala mo binastos mo. Makatilaw na ako nagbinastos mo. Yung sabi na to ron tay. Bot. Ambot. Ato to, aksinan. Asa mo ron? Tadi to tay ay. Malintaw ka na. Oo nga. Nasukok man. Pagod sa ukok. Asa mo ron? Nara ay no, kani ay no. Ngano? Ikaw mo tong nagpatambag ako kanina? Oh, kuya ayo. Anto. Ngano, may ayo nga. Iwan ko nung gibinastosan ako asawa. Sa binastos. Gibinastusan ko nimo. Yung sa akin sa magkana pag binastosan. Yung sa akin pag Gilan binastosan. ko niya orasyon ko tipal-o niya Oh. andusan sa ulo. Ano yung magkaya-erasyonan? Mao man na yung gitudlo. Ay, ikan di na kay gani po sa orasyon ni ay. Pwede na pwede ka ako ni asawa nga no siya may magpangyaban. Siya may akong libgan. Bungod sa ukok. Dili pwede kay ako ni asawa dili pwede siya yung pangyaban. Ambit tong bayad. Ako nimo. Ambit to. Dali ah. Ano yung mawayon? Di man ka musugot ang pangyaban ha. Mao na akong libgan dali. Bayad dali. Paong ko ni. Sa mo rin siya. Katong sa kakot. Ano
Anong tay kwarta? Mura tayo pat bugas